Gipahiuli nga Eden. Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 7. Ang magama daugon, pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Ang tanaman sa Eden nagpabilin sa yuta dugay na human ang tawo nahimong sinalikway gikan sa maanindot nga mga dalan niini. Ang nahulog nga kaliwatan dugay nga gitugutan sa pagtan-aw sa puloy-anan sa pagkawalay sala. Ang ilang pagsulod gibabagan lamang sa mga manulunda nga nagbantay. Diha sa ganghaan nga gibantayan sa mga kerubin sa paraiso, ang Dios nung himaya gipadayag. Dinhi mianhi si Adan ug ang iyang mga anak aron sa pagsimba sa Dios. Dinhi ilang gibag-o ang ilang mga panaad sa pagsunod sa maong balaod, nga ang paglapas niini nagpalayas kanila gikan sa Eden. Sa diha nga ang sulog sa kadautan milukop sa kalibutan, ug ang pagkadautan sa mga tawo nakahukom sa ilang kalaglagan pinaagi sa baha sa mga tubig. Ang kamot nga nagtanom sa Eden mikuha niini gikan sa yuta. Apan sa katapusang pagpahiuli, kun aduna nay usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, kini ipahiuli nga mas mahimayaon nga gidayan-dayanan kaysa sa sinugdanan. Unya sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios, muginhawa diha sa immortal nga kusog ubos sa kahoy sa kinabuhi, ug latas sa walay katapusan nga mga katuigan, ang mga lumulupyo sa walay sala nga mga kalibutan makakita, niana nga tanaman sa kalipay, usa ka sampol sa hingpit nga buhat sa paglalang sa Dios, nga wala matandog sa tunglo sa sala, usa ka sampol sa kun unsa unta ang tibok yuta, kun ang tawo mituman pa sa mahimayaong plano sa magbubuhat. Si Adan gipasiguli sa iyang unang pagmando, nadala sa kalipay, iyang gigunitan ang mga kahoy nga kaniadto iyang kalipay. Ang mismong mga kahoy kansang bunga siya mismo ang nakatigom sa mga adlaw sa iyang pagkawalay sala ug kalipay. Nakita niya ang mga paras nga gibansay sa iyang kaugalingong mga kamot, ang mismong mga bulak nga gusto niyang atimanon kaniadto. Ang iyang huna-huna nakasabot sa katinuod sa talan-awon, iyang nasabtan nga kini mao gayud ang Eden nga gipahiuli. Gipasiguli ngadto sa kahoy sa kinabuhi sa dugay ng nawala nga Eden. Ang mga tinubos motubo ngadto sa bug-os nga gidak-on sa kaliwatan sa iyang unang himaya. Ang katapusang nagpabilin nga mga timaan sa tunglo sa sala, pagakuhaon ug ang mga matinumano ni Kristo magpakita sa kahimuot ni Jehovah nga among Dios diha sa hunahuna ug kalag ug lawas nga nagpakita sa hingpit nga larawan sa ilang Ginoo. O talagsaon nga pagtubos, dugay nang gisgutan, dugay nang gipaabot, gipamalandong uban ang mahinamon nga pagpaabot, apan wala gayud masabti sa hingpit.